Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pitsa 30 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. O karon aniya na kita sa ikalima nga semana sa Kwaresma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 8, versikulo 51 ngadto sa 59. Sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayod mamatay. Ang mga Hudiyo mingon kaniya, karon natino na gyud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay. Apan nangingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayod mamatay. Ayaw kamig ingna nga labaw ka pa kang Abraham. Namatay siya ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong paghunahuna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako maong akong Amahan, nga inyong giingon nga inyong Dios. Wala gyud kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kaniya. Kung maingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo nga ako bakakon sama kaniya. Apan nakaila ako kaniya og nagtuman sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga nakakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini og nalipay siya. Ang mga tawo mingon kaniya, wala pa gani kay 50 ka tuig, unya nakita mo na si Abraham. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Og namunit silag mga bato aron ilang batuon si Jesus, apan mitago siya og mibiya sa templo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.